Amen! May butay sa itong tanan, mga igsoon! Hallelujah! Andam na matanga buday ka sa itong buhing Diyos! Amen! Hallelujah! Palakpakan na itong buhing Diyos, mga igsoon, no? Yes, Lord! Nagati salamat, Lord, sa kabuntagon kay maghihatag ka na mo karon, Lord God. We praise you, Lord God. Hallelujah! Anak sa Ginoo, apik yun kaayo. Piling magluya-luya, o piling ang tanang may gininhawa. Magaday kaniya, maukin ni ang Ginoo nga pagsimba. Yes, Lord, sige! Sige! Sayawan ta siya. Ilokso-lokso ang ato mga tiyan. Yes, Lord, ipakpak, ipakpak ang imong mga kamot. O kisinggit ang ngalan sa Ginoo. Yes, Lord, mahanaw man ng kalibutan, langit o kadagatan, ang atong mga pagkain, wala gayo'y katapos. Mahanaw man ang kalibutan. Yes, Lord, hallelujah. Ang atong mga pagkain, wala gayo'y katapusan. Sige, sayawan ta siya. Ilokso-lokso. Ipakpak, ipakpak ang imong mga kamot. O kisinggit ang ngalan sa Ginoo. Hallelujah, Lord God. Yes, Lord, naghangking salamat, Lord, sa kinabuhi na mo karong adlaw, Lord God. Galaan mo di kami, Lord God, to praise you, Lord God Jesus. Hallelujah. Sige! Sige! Sayawan ta siya. Ilokso-lokso. Ang imong mga diin. Ipakpak ang imong mga kamot. O kisinggit ang ngalan sa Ginoo. Sige, sayawan ta siya. Ilokso-lokso ang imong mga diin. Ipakpak, ipakpak o isingit ang ngalan sa Ginoo. Sige, sayawan ta siya. Ilokso-lokso ang imong mga diin. Ipakpak ang imong mga kamot. O kisinggit ang ngalan. O kisinggit. O kisinggit ang ngalan sa Ginoo. O kisinggit ang ngalan sa Ginoo. Sige! Yes, Lord, hallelujah. Yes, so padayon ta mga igsoon sa pagdaig yes itong buhing Diyos. Palakpakan na to itong buhing Diyos, mga igsoon. Yes, Lord, hallelujah. Every tribe will see your glory. Every nation
nations bow before you. All our treasures turn to ashes in the light of you. As we're singing, holy is the Lord Almighty. Yes, Lord, you're Almighty, Lord God. Yes, Lord, worthy of it all. Praise and glory unto our God, unto our God, matchless, endless, love and restraint. This is our God. Yes, Lord. Glory, honor, and strength unto our God, unto our God, matchless, endless, love and restraint. This is our God. Every tribe sing, hey, oh, where you are, hey, oh, where, yes, Lord, you are. Hey, oh, where you are, hey, oh, where you are. There is no one like our God. No one. There is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Wala kang katulad, O Diyos. Yes, Lord. Wala kang katulad, O Diyos. Buhay natin kung always to Diyos. Buhay natin kung always to Diyos. There is no one like our God. We sing, there is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless, love and restraint. This is our God. Every tribe sing praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless, love and restraint. This is our God. This is our God. So, hey, oh, where you are. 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 Yes, Lord. We worship your name, Lord God Jesus. Thank you, Lord God. Hallelujah. Celebrate atong kaugalingon diya sa atong buhing Diyos. Istoryahan, Diyos may ekso. Yes, Lord, hallelujah. Huwag yung makatanim sa iyong pagkamaayo, Lord, na sa mong kinabuhi, Lord God Jesus. Hallelujah. May makatandi sa pagkamaayo mo, o dili masukon kada kusa gugma. Walay katapusan, walay mong pagkakamhanan, Lord God. Ikaw ragyod, O Diyos, ang iyang simbahon ko. Walay katapusan, kapag pasalamat, ikaw alagaran. Hangtod sa kahanturan, ang grasya mo, ug sa tugma mo, ug sa pagkagamhanan mo.
pagpasalamat, ikaw alagaran, hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ang iyang simbahon ko, ang iyang simbahon ko. Yes, Lord, ikaw pa among mga kasing-kasing, Lord. Yes, Lord, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord God, we worship your name, Lord God Jesus. Diyos sa mahal, tag-iasa. Yes, Lord, ikaw ang tag-iasa ko. Ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Yes, Lord. O Diyos sa mahal, kagiyasa tanan, ikaw ang nagmugna ning kalibutan
sa tong kinabuhi mga igsoon. Hallelujah. Palakpakan nato tong buhing Dios. Yes, Lord, wala kayo'y rason nga dili ka namo pasidunggan, pasalamatan Ginoo tungod kay ikaw man ang among Dios, buhi nga Dios, nag-iya sa among kinabuhi, nag-iya sa tanan nga naangkon namo ni kinabuhi ang Ginoo. Wala kayo'y amo niini kun dili kining tanan imo gayud Ginoo. Lord, nagapasalamat kami sa imong mga kahibulungan ng mga buhat diri sa mga kinabuhi. Bisa na Ginoo sa mga pagsulay, mga problema na amo na sinati Ginoo, amo kanang pasalamatan nga kanimo tungod kay kana nga mga panghitabo sa mong kinabuhi. Imuha gayud kana nga kabubuton Ginoo aron kami mahinumdom nga kanimo Ginoo. Kay kun kami hayahay, kay kun kami maayo ang among kahimtang sa kinabuhi, adunay mga posibilidad na kami malimot nga kanimo Ginoo. Lord, nagaubos kami sa mga kaugalingon ug nagapangayo ka pa sa iluan sa tanan namong mga sala nga nahimo diha kanimo Ginoo. Nasayod ka sa tanan namong mga binuhatan kay diha man kanimo wala kayo'y matago Ginoo. Pasaylo ami Ginoo ug padayon ka na magamold sa among kinabuhi, magapanday nini aron nga mahingpit kami diha sa imong atubangan Ginoo, makakaplag kami og kahimuot diha sa imong mga mata. Lord, nagaampo ako kanimo nga padayon ikaw Ginoo na magablas nini imong mga katawhan. Pinaagi sa paglig-on sa ilang pagtuo ug pagsalig nga kanimo. Kadili gayon sila mapukan o mapildi Ginoo sa mga pagsulay. Ginoon sila padayon ug mulahuntay sa pag-alagad nga kanimo Ginoo. Bisan unsa pa man ang mga unos nga masinati nila diha sila mga kinabuhi Ginoo. Nagaampo ako Ginoo bisan na sa tanan nga adunay mga balatian, mga minahal namo sa kinabuhi, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mga kasilinganan, mga tao nga nasa panimalay karon nga nagaanto sila mga balatian. Bisa na gani sa mga tao nga nagapaalin silang balatian nga nakakaroon diya sa mga nagkanalain na mga ospitals Ginoo. I pray for healing nga na kanila in Jesus name. Ikaw gyud mag-aayo nga na kanila Ginoo. Kay ikaw mag-remind nga na kanila nga naa ka Ginoo nga anda mo tabang mutubag sa ilang mga pag-ampo nga the moment nga sila Ginoo musangpit gayod nga na kanimo Ginoo. Lord, ikaw usab Ginoo mag-intervene nini nga nasod sa Pilipinas Ginoo. Nasayod ka Ginoo nga kami kini nga nasod Ginoo gitawag kini og naginusara nga nasyon Ginoo sa Southeast Asia Ginoo nga Kristohanon nga may kahadlok kana kanimo apan subok mawalandomon Ginoo nga ang nasod sa Pilipinas Ginoo nga lukob Ginoo sa korupsyon sa mga dili maayo na mga kalihukan Ginoo. I pray Lord for your intervention nini nga nasod Ginoo. Ilabi na Ginoo sa mga elected namo na mga opisyalis sa gobyerno, gikan sa lokal ngadto na sa among nasyonal nga panggobyerno Ginoo. Nga ikaw magalihok diha sa kinabuhi Ginoo. Ug ikaw Ginoo maga-remind nga na kanila nga ikaw nagademand Ginoo og usa ka honest nga pagdumala nini nga nasod Ginoo. Nga kini na mga opisyalis namo Ginoo, natagaan nila og gimbug-aton og pagpakabana Ginoo ang mga Pilipino Ginoo diha sa ilahang pagpanerbisyo Ginoo. Nagaampo sa mga Ginoo sa tanan nga naigo karon sa linog Ginoo. Labi na sa linog kami igo dinhiya sa may Mindanao Ginoo. Labi na diha sa may General Santos o diha sa may Davao Occidental, Sarangani Ginoo. Kadiin may kutlok o daghan ng mga kinabuhi Ginoo. I pray Ginoo na ikaw maga-comfort kanila, magahupay sa ilang mga kasubanan Ginoo, ug maga-remind kanila Ginoo nga adunay paglaom diha kanimo Ginoo. Nga the moment na sila mo dangob nga na kanimo, mangita nga na kanimo, muila nga na kanimo Ginoo, aduna gayud sila may kaplagan na paglaom. Ikaw Ginoo maga-provide silang mga panginahanglanon, mga galastusan Ginoo, labi na tong mga balay nga nangagun-og Ginoo. I pray Lord na matabangan sila. Ug bisan na Ginoo sa linog nga nitabo diha sa nasod sa Venezuela Ginoo. I pray Lord na ikaw Ginoo gyud magapatalinghog Ginoo. Niana nga nasod Ginoo nga diin adunay daghan na mga nangamatay Ginoo. Adunay libuan nga nangamatay Ginoo, ug libuan pa Ginoo nga hangtod karon ginapangita pa Ginoo. Ug libuan ang mga nahimo Ginoo nga samaron Ginoo, ug daghan na mga gambalay Ginoo, gagmay ug dagko nga nagatumba sa mga nasod Ginoo. I pray nga ikaw maga-comfort sa mga nahimong damyos Ginoo, nahimong naigo Ginoo sa mao nga linog nga maigo diyang nasura Ginoo. I pray na makabangon ang mga nasod ug ang mga tao Ginoo makabangon ug minaagi sa imong pag-intervene diya silang mga kinabuhi ug diya silang nasod Ginoo. Matabangan gyud sila Ginoo. O bisa na Ginoo nini nga kabayan relocation mga kasikpit nini nga dapit Ginoo. I pray Ginoo na ang tanan ng mga tao lumulupyo Ginoo
mga mangita kanimo diya silang kinabuhi. Kaya tagaan kanila gibukaton diya silang kinabuhi. Tagaan kanila panahon pagpakabana Ginoo samtang dili pa ulahi ang tanan Ginoo. Lord, salamat sa imong pag-uban kanamo. Pagpadayon ikaw na mag-uban gani kanamo sa pagpadayon karon Ginoo. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Ang maigsoon no, atong andamon atong mga halad, magikan sa atong kasing-kasing ug sa walay pagduha-duha. Amen. Buhatag sa kaliman, diha sa Ginoo. Buhatag sa kaliman, diha sa Ginoo. Dayon ka, Diyos, musalig ka niya, sa maligayang kasing-kasing. Hallelujah. Buhatag sa kaliman, diha sa Ginoo. Buhatag sa kaliman, diha sa Ginoo. Dayon ka, Diyos, musalig ka niya, sa maligayang kasing-kasing. Hallelujah. Ginoo, nagapasalamat kami nini sa lapi kinitaan sa imong katawhan na ilang gihalad balik diha kanimo Ginoo tungod sa imuha nga gibuhat diha silang kinabuhi Ginoo tungod sa imong pagbubo kanila ug nagkanalaing mata nga sa mga panalangin. Ako mapag-ampo Ginoo nga i-bless nimo kini nga kwarta nga kini magamit gayud para sa imong kahimayaan, magamit para sa pagpalambo sa mga buluhaton ini nga iglesia Ginoo, kalihukan ini nga iglesia Ginoo. Uban sa kumahangyo nga na kanimo, na panalanginan nimo kining imong mga katawhan. Panalangini ang ilang mga source sa ilang mga panginabuhi. Ang ilaha nga panarbaho Ginoo, nga sila magmauswagon Ginoo. Promosyon diya sa trabaho, uban sa pag-amping sa ilang mga kinabuhi. Niadtong adunay mga negosyo, magamay o dako imong panalanginan, na sila Ginoo magmalampuson Ginoo pinaagi sa imong panalangin. Ug ang tanan nga naghago, naningkamot, nagpatulo og singot, aron lamang na makakwarta Ginoo imong panalanginan. Aron nga dili mahimong kawang ang ilang mapaghago. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Una ta mamati sa pulong sa Ginoo basin og dunay gusto mohala diha og awit. Oh Lord, you've searched me. You know my way. Even when I fail you, I know you love me. Your holy presence surrounding me. In every seasons, I know you love me. I know you love me. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You go before me. You shield my way. Your hand upholds me. I know you love me.
At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil. You made a way when you said that it is done. You tore the veil. You made a way when you said that it is done. And when the earth fades, falls from my eyes, you stand before me. I know you love me. I know you love me. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil. You made a way when you said that it is done. You tore the veil. You made a way when you said that it is done. You tore the veil. You made a way when you said that it is done. You tore the veil. You made a way when you said that it is done. Amen. Salamat kayo sa mensahe sa mga alawiton. Sa kaanindot nga alawiton ang awit nga at the cross, no? Kay wala gyoy lain gyud na makaluwas nato. Gawas lang gyud kay Jesus Christ. Na mao po'y iyang gibuhat ya sa ibabaw sa cross, kapin 2,000 na ang milabay. Maayong buntag sa tanan, kumusta? Dili kita magalangan kung aduna mo'y Biblia, abli uban kanako sa libro sa Nehemiah, kapitulo 8, versikulo 1, ngadto na sa 12. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, unya sa pag-abot sa 7 bulan, ang katawhan sa Israel didto na sa ilang tagsa-tagsa kalungsod. Sa unang adlaw niya ng bulana, nagtigom silang tanan didto sa hawanan, sulod sa ganghaan, nga ginganlag ganghaan sa tubig. Gingnan nila si Esdras, Esdras, ang pari o eskriba nga batid sa balaod sa pagdala sa basahon sa balaod nga gihatag sa Ginoo ngadto sa Israel pinaagi kang Moises.
Busa gidala ni Esdras ang basahon ngadto sa tubangan sa katawhan nga nagtigom, mga lalaki, mga babae o mga kabataan nga may igo ng panabot. O gibasa niya kini sa ilang atubangan dito sa plaza gikan sa sayo sa buntag hantod sa udto og namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa plataporma nga kahoy nga ilang gihimo alang nining katuyuan. Og diha sa iyang tuo nagtindog si Matitias, si Shema, si Anayas, si Urias, si Hilkias ug si Maasias. Dapit sa iyang wala diha si Pedayas, si Misael, si Malkias, si Hashum, si Hasbadana, si Zacarias ug si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod at ubangan sa tanang tao nga diha sa ubos niya ug sa pag-abli niya niini nanindog ang tanan. O gidaig ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios ug ang katawhan mitubag. Amen. Amen. Uban ang pagpataas sa ilang mga kamot, unya mihapa sila ug gisimba nila ang Ginoo uban sa dakong pagtahod. Mitabang sa pagpasabot sa katawhan bahin sa balaod ang mga Levita nga sila si Jesua, si Bani, si Seribias, si Jamin, si Akob, si Sabitay, si Hudias, si Maasias, si Kelita, si Azarias, si Josabad, si Hanan ug si Pelayas. Gihimo nila kini samtang ang mga tao nagpabilin sa ilang gibarugan. Mihatag sila binaba nga hubad sa balaod sa Dios ug gihatag nila ang kahulugan niini aron ang mga tao makasabot. Nang hilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod, busa si Nehemias nga mao'y gobernador, si Esdras nga pari ug batid sa balaod ug ang mga Levita nagtudlo sa mga tao nga miingon, balaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios, ayaw kamo pagsubo o paghilak. Unya miingon siya kanila, padayon sa inyong nabatasan, kanaan ninyo ang lamiang pagkaon ug imna ninyo ang tamis nga bino ug padad-in ninyo diutayng bahin katong walay makaon kay balaan kining adlaw alang sa atong Ginoo. Ayaw kamo kagool kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo mao'y maglig-on kaninyo. Busa gipahilom sa mga Levita ang tanan tawo, sila miingon, hilom kamo kay balaan kining adlaw. Ayaw kamo pagsubo ug ang tanang mga tawo nangaon ug nanginom ug gibahin-bahin nila ang walay o gibahinan nila ang walay pagkaon. Nagmaya sila kay nasabtan man nila ang mga pulong nga gisulti ngadto kanila. Ang Dios magapanalangin siyang pulong, magaampo ta. Ginoong Dios, salamat sa imong pulong nga akong nabasa. Ikaw Ginoo magabless nini Ginoo, masabtan sa matag usa ka namo Ginoo. Tabangi usab ako Ginoo nga ako kining mapasabot, matipik-tipik na ako kining imong pulong Ginoo. Ikaw usab Ginoo gyud na magahimo nining imong pulong Ginoo nga modulot sa among nahuna kasing-kasing ug among maikinabuhi Ginoo samtang kami Ginoo nagaalagad gana kanimo. Ako ang igasalig ginatugyan kanimo ang tanan, in Jesus name I pray. Amen. Adunay daghan na mga tao nga nakasinati og temporaryo nga espirituhanong excitement but never experience lasting transformation. I remember sa niaging youth camp sa gihimo nato dito sa Turil, no? Daghan sa mga batan-on na experience nila ang temporaryo nga espirituhanong excitement dira sa ilang kinabuhi, pero daghan kanila usab ang wala maka-experience og lasting transformation. Maayo lang sa sugod. Daghan na mga Kristohanon maayo lang sa sugod, excited sa pagsimba sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo, pero ang pangutana, mulahutay ba? Nakalahutay ba? God desires revival that continues long after special meetings have ended. Gusto sa Ginoo, tinguha sa Ginoo, nga ang imuhang gibati nga espirituhanong excitement diha sa imuhang kinabuhi, di lang during sa tigom, di lang during sa meeting or sa youth camp, di lang during sa simba o sa bisan unsa nga katiguman diha sa pagdaig ug pagsimba sa Ginoo, kundi ang imuhang bation nga excitement dapat kana siya mo lungtad bisan human na ang mao nga mga meetings na imuhang gitambungan. Now, ang atong mensahe ning takna sa kabuntagon, magahiskot kita ning ginatawag revival that lasts. Ang kadasig nga mulahutay, mulungtad. Now first,
lasting revival is built on God's Word. Buot pasabot, nga kung gusto ka og mulahutay, mulungtad ang imuhang kadasig, kinahanglan natukod kini sa pulong sa Ginoo. No? Mao ni hinungdan nganong ang atong kadasig sa pag-alagad sa Ginoo kay usahay dili makadiretso, dili makalahutay tungod tingali wala naka-built in diha sa pulong sa Ginoo. The people in Nehemiah's day, according sa ato ang gibasa, nagatigom sila sayo sa buntag aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo nga pagabasahon ni Esdras. O sa English kay gitawag siya Ezra, no? Diha sa libro ni Nehemiah, nga kaniadto si Nehemiah ni aning bahina usa siya sa gobernador ni adtong nasura. Now, ang mga tao ni atong panahona according sa atong gibasa, sayo sila og tinuod, ha? Eager sila nga mamati sa pulong sa Ginoo. Timan-an nato kini. Revive people love God's Word. Ang tao nga dasig, ang Kristohanon nga dasig, mahigugmaon sa pulong sa Ginoo. Kumusta? Mahigugmaon ba ta sa pulong sa Ginoo? When we say mahigugmaon sa pulong sa Ginoo, andam ka mamati sa pulong sa Ginoo. Andam ka maminaw sa pulong sa Ginoo. Tungod kay gihigugma nimo ang pulong sa Ginoo. Revive people, study God's Word. That's why kinahanglan nato nga magtuon og Biblia. Dili lang si pastor dapat ang mubasa sa Bible. No? Bisan kamo mubasa mo og Biblia kay naman mga katawhan man ta sa Ginoo. Dili lang man si pastor ang tao sa Ginoo, but every one of us mga katawhan ta sa Ginoo o kinahanglan mubasa kita og Biblia. Kay kung dili ka gabasa og Biblia, di nimo masayran ang kamatuoran. Ug ang pinakasubo, kung wala ka gabasa og Biblia, basin masaag unya ka sa pagtulunan nga dili pinasikat sa balaan nga kasulatan. Daghan mga tao, mga leader, mga magtutudlo nga nag-discourage sa pulong sa Ginoo. Pero ako mong dasigon na magbasa sa pulong sa Ginoo kay gitudlo kini sa Biblia. Sa diha nga si Moses gani nga nakita niya nga di siya makatabok dito sa Kanaan, ang yuta nga gisaad sa Ginoo nga ihatag kanila, human sila mubiya dito sa nasod sa Ehipto. Nahibaluan ni Moses nga di siya kasulod sa mga yuta. O ang mabilin o ang tao nga mangulo sa katawhan sa Ginoo nga mao mga Israelites, mao si Joshua. O giingnan sa Ginoo, o giingnan ni Moses si Joshua, ingon niya pag maisugon, pagtuon sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Kay niadtong panahona ang ilahang gisundan adto dili man ang Biblia, kundi balaod nga diin gipakanaog sa Ginoo ngadto kay Moses aron mahimong giya sa mga katawhan sa Ginoo nga mao ang Israelites. Nga diin niadtong panahona naulipon dito sa nasod sa Ehipto. Now, mao kadto ang nagsilbi nga gikuptan ni Joshua na kinahanglan niyang tun-an ang balaod sa Ginoo adlaw gabi aron dili siya maluya aron magpabilin siyang kusgan og maisugon nga mangulo sa Israelites nga mutabok diha sa Jordan River and eventually makapuyo didto sa mao nga promised land nga mao ang Kanaan. Mo nang magtuon kita sa pulong sa Ginoo kay aron mahimo usab kitang kusgan og maisugon sa mga pagsulay ug sabisan unsa na mga discouragement sa kinabuhi. Labi na, unya, ug makasugat kita, ug mga magtutudlo, nga tudloan ta, ug according sa iyaha mismong pagtulunan, basin unyag madala ka, kay ikaw mismo, wala mang kagatuon sa pulong sa Ginoo. Mas maayo gyud na magtuon sa pulong sa Ginoo. Another one, revive people, obey God's Word. Unsa daw? Ang mga dasig na mga tao, mga revive na mga tao, naga-obey sa pulong sa Ginoo. Daghan na mga Kristohanon, maayo kaayo mamati sa pulong sa Ginoo. Apan, subo pamalandungon, dili kabalo mutuman niini.
Sa diha nga ningon ang pulong sa Ginoo nga sa Matthew 6:33, pangitaa ang Ginoo ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang ikadugang niya diha kanimo. Ikaw maayo kay ka mamalandong, bitaw no pangitaon ang Ginoo. Unahon ang Ginoo sa pagpangita. Pero pag abot sa application, di nimo ma-apply sa imong kinabuhi. Talagsara ka mangita sa Ginoo, talagsara mga lagad sa Ginoo. Pero maay kay ka maminaw ug mosabot sa pulong sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo sa imo di lang ka maayo nga mamati sa pulong sa Ginoo, apan kapalu usab ka mutuman niini. Sa diha nga ang Biblia niingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. But pasabot, kung nakasabot ka sa mga pulong, andam ka mutuman niini. Og mangita ka sa Ginoo, unahon nimo ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Dili kining mga butanga. Kaya nitabo sa tuwa, mas mauna man ang mga butang. Mas una natong pangitaon ang mga butang kaysa Ginoo diri sa atuang kinabuhi. Timan ini, ang kahoy makasurvive siya, makalahutay siya sa mga unos. Tungod kay ang iyang gamot nakagamot man og maayo. Unsa daw? Ang kahoy makalahutay siya sa mga unos kay ang iyang gamot nakagamot man pag-ayo. Ingon usab niya na ang Kristohanon. Ang Kristohanon, magpabilin siyang lik-on, diya siyang espirituhanon, kung siya rooted sa pulong sa Ginoo. Meaning, nakagamot sa pulong sa Ginoo. Kaya di man ka basta-basta maluya. Kaya sa diha, nga moabot kanimo ang kaluya o muatake kanimo ang mga kaluyahon sa kinabuhi, dili ka matumba diretso. Kaya ang pulong nag-ingon, og nahinumdum ka, labi na kung nagatuon ka sa Biblia, mahinumdum ka sa Hebrehanon 13:5 nga ningon dito, dili ko gyud ikaw biyaan ni pagatalikdan. Ug tungod kay rooted man ka sa pulong sa Ginoo bitaw no. Ano magpadala man ko nga nag-ingon man ang Ginoo nga dili ko niya biyaan ni pagatalikdan. Ingon pud ang pulong sa Ginoo diya sa may Juan 14:1. Ingon siya draa nga itugyan ang tanan nimong makabalaka diya sa Ginoo. No? Ano man? Kaya ang Ginoo andaman mo tabang diya sa imuha. O natiman-an nato na kung kita rooted sa pulong sa Ginoo, nakagamot kita diya sa pulong sa Ginoo, dili gayud kita basta-basta matumba panahon unya nga moabot kanato ang unos sa kinabuhi. Ikaduha, lasting revival is sustained through prayer. Kung mo yung nag-sustain, kanang makalahutay ba? Makatabok. Kanabitong diha sa imuhang kanabitong hutdanay na ang imong pahurutay na ang imong budget bitaw. Wala na kay igo na pamalit sa bugas o sudan. Kanya naakadraa nga napalit pero nagunahuna kang wala naman koy laing kwarta. Makasustain ba ni siya? Pasabot ana, makaabot pa ba kaha ni siya sa sunod semana? So mo na imuhang budgeton para makasustain siya. Pasabot ana nga makalahos, makadiretso. Dili siya di ka mahutan, dili mahunong ang imong pagkaon, no? Now, ana usab, kung gusto ka nga makasustain, masustinar ang imuhang kadasig diha sa Ginoo, dili mag on off, magpatay sindi ang imong kadasig, na dasig karon, pagkasunod Domingo, luya na pod, pagkasunod Domingo, dasig na pod. Kung gusto ka nga dasig kanunay, perminti nga dasig, kinahanglan nga ikaw magmainampuon sa Ginoo. Kay ang pagka-mainampuon sa Ginoo, maulay makatabang kanimo aron dili ka madaog sa mga kaluyahon. Prayer is the lifeline of revival. Kay kinsay kahinomdom sa kining games bitaw sa una sa TV bitaw nga katong Who Wants to be a Millionaire. Kinsay kahinomdom ana? O katong The Weakest Link. Di ba? Kana na mga padula nila, na sila yung lifeline. Katong call a friend, sa patong isa. Katong multiple choice, nga naay duha tanggalon, naay magpabilin nga duha. Lifeline ang tawag ito. Ano man? Tabangan ka, kay para makalusot pa ka sa second round. For example, call a friend. Kung wala nimo, wakay kasayuran. Kung unsag yung sakto nga tubag, pwede ka mo call a friend. Tawag sa imong family bakaha. Or kinsa bang tawhana imong pangayuag tabang kung unsay sakto nga tubag. Lifeline ang tawag adto. Ang pag-ampo pod
usab kini ka lifeline para naapatay kinabuhi, naapay kinabuhi, nagaginhawa pa ang atuang kadasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan magmainampuon kita sa Ginoo. Kay kung dili ta magmainampuon sa Ginoo, mo na giingon nga dili makalahutay ang imong kadasig. Dasig ka panahon sa simba, pero pag panahon sa mapagsulay, luya gyud. No? Og dili nakakapadayon, o kaha kung makapadayon man, dili kanang permanente, on off. Timan-an nato ni siya. No revival in history has occurred apart from prayer. Wala gyoy revival nga na record sa history nga nahitabo gawas sa pagkamainampuon diha sa Ginoo. Kung gusto ka nga magmadasigon, kung gusto ka og revival, kinahanglan magmainampuon ka diha sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ra gyoy makatabang kanimo. The early church prayed. The disciples prayed. Great awakenings were born in prayer meetings. Mga pag-ampo, mga tigom sa pag-ampo. Even ang early church, nagmainampuon sa Ginoo. Ang mga disipulo, nagmainampuon sa Ginoo. Aron adunay pagpukaw, kumingon tag awakening, kanang awik ka mata ka kanunay. Ha? Mata ka kanunay o kanang nagtimaan nga dasig ka o buhi ka. Now, timan ikini. A fire cannot continue burning without fuel or walay kahoy. Dili gina makadiretso sa iyang pagsiga. For example, imuhang gas stove nimo. Nagluto ka og kanon. Kung gusto ka nga dili na mapagnan ug dili na maalanganin ang kalutoan ng kanon imong giluto, make sure nga puno pa ang imuhang or sakto pa ang sulod sa imong tangke nimo nga igo na makaluto sa mao nga kanon nga imong giluto. Kay kun igo lang siya mo pabukal, unya mapalong na kay wa nay fuel, wala nay sulod ang mao nga tangke, di na ginamaluto na imong kanon. Di po na nimo makaon. Kay di man na maluto, di man luto, hilaw mangyapon siya. Basig madaot pag ginoon siya hantod kundi gid nimo siya pangitaag pamaagi nga maluto nimo siya. Mao na ang atong espirituhanon usab nga kinabuhi. Ato kung gusto kita revival, prayer keeps the fire of revival burning. Kung gusto ka nga padayon nga nagakayo ang imuhang pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan nimong mainampuon sa ato ang Ginoo. Amen. Ikatulo, o katapusan, lasting revival produces obedience. Unsa to ganina? Kung gusto ka nga mulahutay ang imuhang kadasig sa pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan nimo ang pulong sa Ginoo. Meaning mamati. O ikaduha, kinahanglan nimong magmainampuon diha sa Ginoo. Ikatulo, kinahanglan nimong magmatinumanon sa pulong sa Ginoo. Kung gusto ka og mulahutay nga revival, mulas nga revival kadasig, kinahanglan mubunga kini og pagkamatinumanon diha sa imong kinabuhi. The true evidence of revival is not emotional excitement. I remember sa una, kay nahimo man tang nahimo budang young people pod. Daghan ko mga nakita na mga young people and even hantod atong panahantod nga nahimo kong pastor, daghan kog nakita na mga young people na emotionally excited kaayo sila sa ilaha bitong pag-alagad sa Ginoo. Na kung magpalpit call na gani ang pastor gani, magpanon kay magdawat sa Ginoo. Kung mag-call ang pastor nga kinsa tong gusto mo serve sa Ginoo, amo taas ang kamot ug mo adto dito sa tubangan kay mag-serve sa Ginoo. Pero pag human sa youth camp, serve ka dali, pahulay kadaghan. Nya hulat na pug sunod tuig nga youth camp para madasig na pod. Dili na mao. Ang gusto sa Ginoo nga ang atong kadasig, ang atoang gibati nga excitement, dili pinaagi sa atong emosyon. Kaya ang atong emosyon, mausab-usab na. Pwede kang mailad anang emosyon nimo nga maingon nga nakuha na jud ko kanang nabag-o na jud ko.
Kay grabe gyud ang ako ang pagpakigsuod sa Ginoo. Pero dili na mao ang basihan gyud nimo. Ano man ang emosyon nato, dili na gikan sa tong kasing-kasing. And remember, apulong sa Ginoo nag-ingon sa Jeremiah 9:17 nga ang kasing-kasing sa tao walay sama kadautan o kalimbungan niini. Unsa daw ang kasing-kasing sa tao walay sama kadautan o kalimbungan niini. Mao nang ayaw pagsalig sa imong emosyon na tungod kay nadala ka sa wali o nadala ka sa lami nga music nimo, nakaingon ka nga, wow, mao na ni, dasig na gyud ko, grabe na gyud pag-alagad ni gyud sa Ginoo, mag-serve na gyud ko sa Ginoo. Dili na inana. Tungod kay ang tinuod nakabag-uhan nga imong nasinati, mo-sustain siya bisag wala na youth camp, wala na simba, wala na fellowship, mulahutay siya, mo continue siya o magpabilin kang mga lagad sa Ginoo. Dili kay nahimong nagsiga ka lang panahon sa peak bitaw, pinaka-peak sa imuhang gibati nga ka-excited sa pag-alagad sa Ginoo, pagpangita sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kinahanglan mo lahutay, mo sustain. Na bisag unsaon pa siya og sulay, bisag damukan pa ka og mga kasakit sa kinabuhi, dili siya basta-basta mapalong ang mao nga kadasig. Bubati man ka, tingali og slow down, pero dili gid ka mohunong. Kay ikaw nagmainampuon sa Ginoo, kay ikaw nagtuon sa pulong sa Ginoo, kay ikaw nagtuman sa pulong sa Ginoo. The true evidence is changed lives. Unsa daw? Ang tinuod nga ebidensya nga ikaw na-revive, nga ikaw nagmadasigon, kay nausab ang imong kinabuhi. Sa diha nga miapil ka og conference, naapil ka og sa itong mga youth, kung niapil sila og youth camp o youth convergence, sa mga dagko, kung niapil og mga conference, mga tikom, nga diin adunay revival, dapat dili lang didto mausab ang imong kinabuhi. During sa camp, during sa fellowship, during sa conference, kundili, bisag wala na ka diha sa youth camp, humana ang camp, humana ang youth convergence, humana ang conference, humana ang simba, bisag niuli na ka sa imong balay, niadto ka sa imong trabahoan, niadto ka sa imong mga higala, dala nimo ang bag-o nga kinabuhi, ang kinabuhi nga nabag-o na. Kay kun walay kabag-uhan sa imong kinabuhi, katong imong gibati dito, gitawag lang to sa emotional excitement. Nga mihila ka, mityabaw ka, may ka, Lord, salamat kay gibag-o ko nimo, but actually, bunga ra to sa imong emosyon. Wa gid na mausab ang kinabuhi. Kay kung nausab pa ang imong kinabuhi, bisag wala na ka diha sa camp o wala na ka dito sa katiguman, bisag niuli na ka, niadto na ka sa imong balay, unas trabahoan o sa mga barkada nimo, padayon nimong dalahon ang kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo. Nga imong nasinati dito Kay kung wala na mabag-o human ka mauli, gikan sa mao nga tigom, wala gid ka makasinati o kabag-uhan dito sa mao nga katiguman. Revive believers, timan-an nato ni siya. Ang dasig nga Kristohanon, forgive others. So kung ikaw na-revive na, kabalo na ka magpasaylo sa uban, sa mga nakasala nimo. Kabalo na ka makapasaylo. And another one, serve faithfully. Kung moingon tag-serve faithfully sa diha nga nanaad ka sa Ginoo, mag-alagad ka sa Ginoo, mag-serve ka sa Ginoo sa imong local church, mo-serve ka nga magmatinud-anon nga dili lang bitaw nga tusik-tusik lang nga pag-alagad. Kanang ni-serve ka karon tapos nawara kalit. Dili na mao, kundi faithfully matinumanon ka nga nag-alagad o mag-alagad sa Ginoo. And then give generously. Nga diin, kanang imong pag-alagad, paghatag walay daghang bagulbon. Kanang kinasing-kasing nga pag-alagad. Nga way daghang unahuna nga kining kwartaha akong ihatag unta ani balik sa kuha kini nga kwarta kay unta ako ning kumahatag unta matarong ni gamit. Kundili imong ihatag kay mauna ang gusto sa imong kasing-kasing. And share the gospel. Kung na-experience nimo si Jesus Christ during sa revival time sa imong kinabuhi, imuhang ikapaambit siya ngadto sa uban, ilabi na sa mga tao nga wa pagyod mga lagad sa Ginoo. Nga sila makaila kang Ginoong Jesucristo. Unsa ang gospel? Unsa ang ebanghelyo? Ang ebanghelyo mao ang pagkatao, pagkamatay ug ang pagkabanhaw. Mao na ang ebanghelyo ug mao na ang imuhang iwali
niadtong mga tao nga wa pagyud makadungog sa maayo nga balita sa ebanghelyo. Kay kini sugo sa Ginoo. Unsay giingon sa Matthew 28:19-20, "Go and make disciples to all nations." Panglakaw kamo og paghimo og mga disipulo ngadto sa mga kanasuran. See? Sumuni nga manangyaw ang usa ka tawo nga nakasinati og revival. And pursue holiness. Kung tinuod nga na-revive ka, kung tinuod nga may revival ka, magkinabuhi ka nga matarong, balaan sa atong Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, "Be holy because I am holy." So kinahanglan magkinabuhi ka nga balaan diha sa Ginoo. Dili masaway. Dili kay paghuman sa revival, balik na po sa old life, balik sa kalibutan, balik sa dati na mga binuhatan. Dili na mao ang resulta sa revival. Ang revival adunay kausaban sa imong kinabuhi o kana nga kausaban sa kinabuhi makita diha sa pagkinabuhi nimo nga matarong. Kay kun walay pagkamatarong diha sa imong kinabuhi, walay pagbalaan diha sa imong kinabuhi, walay revival nga nitabo sa imong kinabuhi. Ha? Dili malipay ang Ginoo sa usa ka pag-alagad nga puro pagpakaron ingnon. Nag-alagad ka sa Ginoo pero imong kinabuhi wa man mao. Ha? Tanawa ang mga Parisiyo ug Eskriba. Ang Parisiyo ug Eskriba, mga tao na mga relihiyoso. Ang mga Eskriba ug Parisiyo, mga batid nga mga relihiyoso. Nga naman, ang mga Parisiyo, mga batid nga mga magtutuon sa balaod ni Moses. Ug ang mga Eskriba, naani sila magtrabaho sa mga templo ni atong panahon na. Pero sa diha nga usa ka adlaw naglakaw si Jesucristo diha sa dalan kauban ang iyang mga disipulo. Nasugatan niya kining mga tawhana. Pero sa ingon ni Jesus Christ, ingon niya, "Kamo gisimba ko ninyo sa inyong mga ngabil, pero inyong mga kasing-kasing layo kanako." Tanawa, kinsa ni mga tawhana? Mga magtutuon sa balaod ni Moses, mga tao nga nagtrabaho sa templo ni atong panahon na, pero gitawag sila ni Jesus Christ mga tigpakaaron ingnon. Kay gisimba nila ang Ginoo diha silang kinabuhi, pinaagi sa ilang mga ngabil, pero ilang kasing-kasing layo sa Ginoo. Ano man? Wala may kausaban ang ilang kinabuhi. Gasimba sila sa Ginoo, pero ang ilang kinabuhi wa na mao. Daghan mga Kristohanon inani. Ang uban nangalagad pa sa simbahan. Nagpagamit pa diha sa Ginoo, pero ang tanan pagpakaon ingnon. Kay ang kinabuhi wa man mga usab, wa man mga bag-o. Muna kung mga lagad ganito sa Ginoo, kung gusto ta nga kanang magpagamit diya sa Ginoo, ayaw ipagamit ang imong kinabuhi kung wala pa na siya na bag-o. Ipabag-o una na sa Ginoo kay para dili ka mahimong sa lawayon. Ha? Kaya ang kinabuhi nga sa lawayon nga gipagamit diya sa Ginoo, mubunga siya og daotang bunga. Ang kahoy nga dautan og punuan, dautan na siya og bunga. Tanawa ng saging. Ang saging nga tibagnolon, ang tibagnol wala na diha magsugod sa bunga. Asa magsugod ang tibagnol? Sa gamot ana. Masakiton ng punuan sa saging. Hinungdan pagpamunga ni ana, ang resulta sa bunga tibagnolon. Kung ikaw magpagamit sa Ginoo niya daot imong kinabuhi, tibagnolon imong bunga. Mga daot pod ang bunga. Ano man? Kay mao may punuan. Kung unsa ang punuan, mao'y bunga. Ang daot nga punuan, daot og bunga. Ang maayong punuan, maayog bunga. See? Muna nga, pwede man na nimo ipagamit imong daot nga kinabuhi diha sa Ginoo. Imong wa na mao nga kinabuhi diha sa Ginoo, pero timan ang bunga niya na daot pod. Og di po na mahimong panalangin sulod sa church and even diha sa community. Ganahan ka. Nga ikaw rin istoryahan sa mga tao nga, gusto man na siya, simpa-simba niya pagkahuman. May ayong kinabuhi. Mauman na. No? So, bantayan nato na siya. Kay dili na will sa Ginoo. Tanawa, ang ingong padre, fruit on a tree proves the tree is alive. Likewise, obedience proves revival is genuine. Katapusan, napaday katapusan. Lasting revival impacts future generations. Ang ato ang revival nga nasinati karon muhatag kini og impact sa future generation. Ngunit man especially sa mga parents.
When one generation experiences revival, the next generation benefits. That is why parents influence children, churches influence communities, and revive believers leave a spiritual legacy. So kung ikaw nga parent karon kay faithful ka sa Ginoo, ang imong mga anak ugma puhon, mahimo pong silang faithful sa Ginoo. Mao na nga kamo na mga ginikanan karon dako kay mog influensya sa inyong mga anak. You're preparing future generation nga faithful diya sa Ginoo, matinud-anon diya sa Ginoo. A farmer plants trees knowing he may never sit under their shade. Yet future generations will benefit. Nahinumdum ko sa una sa akong papa. Ningon siya, magtanom ko og mga lubi. Pero ningon siya sa amo, nga dili ni para sa ako, kung dili para ni sa inyo. Nakahuna-una kung ano man nga, ikaw may nagtanom, dako man ang lubi. Tungod kay sa ulahin ng mga adlaw, wa gid siya ka benepisyo sa lubi nga iyang gitanom, kay namatay man siya. So wa pa kapamunga ang lubi, namatay na ang akong papa. So hinungdan, kami ang naka-benepisyo sa lubi nga iyang gitanom. So ang hunahuna sa farmer, labi na kung mga durable na mga tanom ang iyang itanom ko ni, dili para sa akong kagalingon, kundi dili para sa akong mga anak. Kaya duwa man kakahibalo, nga basit matigok ka, di pa kapamunga, o kaha mao'y pagpamulak, natigok ka, o di po kaka-harvest. Imo lang gyapong mga anak. The same po na sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kung matinud-anon ka ng alagad sa Ginoo karon, una-hunaa nga makabenepisyo niini ang imong mga anak. Kasi sila mahimong faithful diha sa Ginoo. The revival we seek today can impact generations yet to come. Gangyon ako ang tanan sa pagtindog. Timan ikini, God is still looking for men, women, who will humble themselves, repent, pray, and seek His face. So while una tayo ato sa ato ang conclusion, mag-aawit una ta diha sa Ginoo. Mga pag-antos, kinabuhi, imong gipasan, alang ka na ko sa kaugawan, hindi hiluan, kinabuhi ko karon, naugasan sa mili mong tubo. Walay sama kanimo kagamanan, walay arang makatupong sa gulo. Kusog ka kaya pasidungan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may usog, hangtod may gininhawa. Sa gabil ko'y mayaon ka, hangtod niya ka, sa kasing-kasing ko, mayaon ka o galagaan ko. I want you to pray this prayer. Sunda ko ninyo, Lord, send revival to my heart. Let it begin with me. Spread through my family. Strengthen my church. And reach my community for your glory. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Salmo 85:6, dili ba nimo kami hatagan pag-usab og kinabuhi aron ang imong katawhan maglipay diha kanimo? Magaampo ta. Amahan namo nga langitnon, salamat gayud sa imong pulong ning takdaa sa kabuntagon nga naga-hiskot mahitungod sa revival Ginoo. Lord, imo kaming tudluan, imo kaming tabangan Ginoo nga mahimong ma-apply namo ang imong pulong nga among nadunggan karon. Nga aron kami magpabilin nga madasigon, kinahanglan makabalo kaming mutuon sa imong pulong Ginoo. Mahigugmaon nga mamati sa imong pulong.
ug dili lang sa pagpamati sa imong pulong, paghigugma sa imong pulong, kundi kami usab mahimong mainampuon nga na kanimo. Ug dili lang mainampuon nga na kanimo, kundi mahimong matinumanon pagyod nga na kanimo, Ginoo. Aron ang amo ang pagkamatinud-anon karon, ang amo ang nasinati nga revival karon, masinati usab sa amo ang future generations, Ginoo, nga umaabot. Lord, I pray na ikaw gyud magapatalinghob nining imong mga katawhan. Padayon na magapakalayo kanila diha silang espirituhanong bahin nga mangita og mga lagad nga kanimo. And even sa among pagpamauli karon, ikaw magauban ka namo, magapanalipod sa mga kinabuhi diha sa dalan, hantod na maabot kami sa among tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Og niining si Manaha, padayon nimo kaming pagaubanan og pagabantayan, Ginoo, hantod na magkitaain usab kami sa sunod Domingo, Ginoo. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang kalinaw ug ang pakikambit, makikuban kanato pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maayong buntag sa tanan. God bless sa tanan o dalaygon ng Dios.